Mayong adlaw mga igsoon ug welcome back nining atong coverage sa Youth Catechism of the Catholic Church. Aduna ako'y pahibalo nga wala na kitay segment sa pamalandong sa pulong tungod kay balik naman kita sa atong mga face-to-face nga pagsaulog sa Santos nga Misa sa atong tagsa ka mga parokya. Niya na kita sa pangutana 34. Ang pangutana nag-ingon, unsay imong buhaton human nimo mailhi ang Dios? Ang tubag mga igsoon, human nimo mailhi ang Dios, himua siya nga sentro sa imong kinabuhi. Og sa paghimo ni ana, magsugod na ang bag-o nimo nga pagkinabuhi. To be specific, i-adapt nimo ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Og sa hinay-hinay, hinaot nga moabot ka sa punto nga imong higugmaon bisan ang imong mga kaaway. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.